Oh lala, kumusta og mayong buntag sa inyong tanan mga ka-idol. Mao ni dire ang among probinsya sa New Malitbog, Panabos City. Mao ni dire ang mga kakahuyan nga among masuroy-suroyan labi na og doon na kay problema. Dire lang ka maglaroy-laroy aning dapita. Magdakag duyan, magduyan-duyan ka kay bugnaw man na ring dapita. Daplin po na sa karsada na mga sakyanan mga agi. Og happy Sunday og happy Father's Day dayron sa mga amahan, mga anak nga mga padlungon. Pagkuan mo sa inyong amahan kay mao ni karon sa amo ang mga amahan nga unta magmalipayon me uban kaninyo nga among mga anak. Malipay na mi o mutawag mo sa amuag Happy Father's Day. Wagi kabutangan sa mong kalipay. Kundili mutulog gud ang among luha. Niya nang dapita kay limang ka dili gud lalim nga tawagong kag usa ka amahan nga Father's Day. Mao ni diring dapita. Kakahuyan pa ni. Kan pa kayo. Diri pun may tigpangahuyan. Hadlok pun ba soroyan diri kay basig na mga kuan ba banakon pero amping-amping lang. Mao ni ron mga kahoy akong gikuha kay akong pakatayan lagi sa ko ang mga gulay, batong, patola og palya, alugbate. Okay, may nang ang alugbate limpyo kung naasa nakahangir sa yuta nakabutang sa kahoy limpyo ba inigulay nimo limpyo kayo wagad say kuan ba mga hugaw-hugaw ay mga lapok-lapok. Usbon ko Happy Father's Day sa tanan nga mga amahan. Ako amahan pod ko pero wala pa mo po yung nagkuhan sa kuha nga Happy Father's Day pa, pero sige lang basin di ay muingon sila unya usab na mo mga panahon ron amahan pa man mismo muingon nga Happy Father's Day nak. Og maura to mga kaidol, daghan salamat.